Di madaog guys. Bisag mga laki pa ga action ug alsa guys, di madaog. Woo! Mugat. Guys, good morning. Good morning. Ako na po ni si Charitable Vlog. Welcome to my channel, guys. Diag mga chikiting sa likod, guys. Waman ni sila klase ron, guys. Na si Sabina Faith. Ang nasa likod, si kinsa may ngani mo? Sabina. Di, kani ba? Kani? Iya. Si Zia di ay. Joke ra good guys. Kuko kaila, guys. Na, asa day si Alexa? Nagugas. Ulo, kabirigod. Kabirigod ni Ate Alex. Oy. Sila guys. Wa sila klase. Dira sila sa balay. Nganong wala mamoy klase? Wala. Jag regards ko ninyo ni Teacher Bermoy, ha? Ayaw, saba. Unsay, eh? Karong buntag di ay. Naapod si Mayor. Hello mo to day si teacher sa kuan sa City Hall, guys. Mga sila klase. Kay Manto ni Mayor. Yaring ato for me boy. Ha? Kisay nga sa Mayor Sab. Mayor Janap. Hala, nada bay. Kuyawa naman ni oy. Uy. Diyanad ka dyan mo pray pa dyan bless us, O Lord. Le! Yung mga very good sa mga pag-umangko ng guys, oy. Hello. Diyan guys, magluto sa ako guys. Magluto sa taog buhat nga goodbye head. Lami ka sa ning goodbye head, guys. Kay kahuman guys, magligo na ko guys. Kay mag-work. Diyan, babay sa. Kay magluto sa ako. Bye. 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 Babay sa guys. Kay magluto sa ko guys. Kita-kits na lang unja guys. Bye-bye. Itong buwan nga. Goodbye head. Itong giluto. Kay lamig kayo ng goodbye head nga buwan guys. Lamig siya guys. Sausawan o kuan. Sukang halang. Goodbye head. Manin siya ang gitawag goodbye head guys. Kay matangtang man ang iyahang kuan guys. Iyahang ulo. Ka. Dara guys, luto na nga to ang goodbye head. Say nga nani nga buwan gang? Burot-burot ni siya guys. Muna siya gitawag og goodbye head, burot-burot. Nga o nami guys. Kailangan kami sudan pud gabi nga kuan, ginisang talong, ginisang kalabasa ug talong, sobra, diya og kaning buwad. Diya magkutaw og may chuko. Ganahan kayo ang baby. Sige guys, kaon na kami. Guys, good afternoon. Ako na po si Charitable Vlog. Welcome to my channel guys. Karon guys, diyan ako sa opisina. Pagganiha, karon akong palis ng video diri guys kay di apay trabahante, nagtiwas og trabaho diri sa opisina. So wala ko nag video. Then karon nakoy buhaton guys. Maghinlo ko sa steel cabinet diri sa sud sa opisina. Diya magsugod ako guys. Kaya haron mahinlo. Sa di paday guys, naparitay asikasuhong hiluon. Na guys na
Kanang hugaw na sa sahog. Nahugaw ko na guys kay nagibutang nga karton sa kanang sa ganun. Nadia, hunos. Bilang ka. Guys, sakit bugan guys. Sige, murag buntis guys. Bilbil lang to guys. Need na ma-exercise guys. Sugo na to exercise guys. Okay. May mo meron gusto gabi ari sal kay among surkat kay dili ko silbi. Kay dili ba namong madaog yung dayungan hoy? Ako ni entrego ni Jack. Ang naaman ko yung nanay, gamito, tang-tang na. Gamito na palit po bag-o. Ilok naman na ni mo bigla. Wala. Ila. Ya. Amo na among pinagkuhan nimo. Ako sa Di madaog guys. Bisag mga laki pa yung action o galsa guys. Di madaog. Woo! Mugat. Magkakabaw isa. Oy, buta, pasinawa na. Inas kaya pasinawa na. Karon pag abot, mutuwad. Mutuwad yung bigay. Pasinaw. Mutuwad. Dira da. Kini mo akong ibutang ito. Ay, sa puspuro mo dahil ang tudyo, ane? Dara na. Nasa anong plato. Napabay sote. Napabay lain po. Dahang ko puspuro, oy. Ano pa? Naako dahang puspuro, ana. Tagaan kung iksikila sa una ko para puno. Itong first communicants ba? Kanang imi bitaw nga dako kasi mga Ay, itong ano ba? imi bitaw nga kuan. Na, marilin man na siguro sa una. Kapang bangan. Oo, pambangan. Kaya nalang tayo panahon ng Ano mga pa? Ano pa? Pang
Pahimusag pag... Ang tawa kayo mo, babag na to. Map. Nagahuan ng road map. Service ni Lolita. Kuha sa kong map guys. Kaya mag-map na po ko guys. Diara guys, ang atong map. Ug mauga na siya guys. Ato nang siligan. Kailangan mga sagbot. May mga abog-abog guys. Wala siyang siligan ron. So, mauga na. Kaya ron mahindo. Napay hugaw ari kapit guys na sila. Wa say labti dihang dapita guys kay napay kuryente nga live. Ma entonces niya ta sa kuryente. Ma kuryentihan nun sa tagdi oras na mura, gidangat ani. Nga di say labtan dihang dapita guys. Wat pamisa among paris-pres ug unsay iyang plano dihang dapita. Walang katapusang panilig diri. Ito guys, wala pa dyan human. Kamulo pag limpyo kay dahang watulog.
dynamic microphone. Box na naman eh. Ganda ng labay kay may mga guys, may nga na ni phone para sa microphone box. So,